Mga kabandera, kumusta? O may buntag sa ato mga sukig tigpabilang karong orasa. Welcome na kunusom sa atong programa Punto Bandera. Kung diin maghiskot kita sa pipila ka magsutanan. Kung diin kitang tanan angay nga masayod nga kung asa mga kabandera kini nga kadaghan kay mga isyu karong panahon na atong kinahanglan nga sayron kung sa ang mga main issue nga nagahitabo diri sa ato ang nasod Pilipinas. 25 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa buntag sa atong panaguban sa programa Punto Bandera. Live usab kita madungog o makita ba kabandera sa atong official MPP sa matag radio station nga naka-hook up sa atong programa karon. Mga kabandera, madungog kita sa mainstream radio station na to sa may Radyo Bandera Balay-Balay, Radyo Bandera Valencia City, Radyo Bandera Talakag, o diri sa atong subianan sa Radyo Bandera Takurong. Boy na mga kabandera, di tabaglangan sa paghisgot aning kabahin sa atong hisgotanan karon mga kabandera. By the way kini gyapon si kabanderang Red Gabiola, makiguban kaninyo hantod Talas City sa buntag. Aron sa paghisgot sa pipila ka hisgotanan o pagatag o balitag impormasyon nganda kaninyo. Diri kita mga kabandera sa atong Punto Bandera. Kabahin kining pagproklamar mga kabandera sa mga party list. Kay ang Duterte Youth Party List karong panahon na mga kabandera murag malangan sa pagproklamar kanila isip usa ka mananaog mga kabandera ni atong nakalabar nga eleksyon. Kung diin lagi mga kabandera, nasayra nato nga na-proklamar na ni atong Mayo 19 sa Comelec ang sungkitay dos ka mga napiling party list mga kabandera. Sila ang mga mopresentar sa nagkadaiyang mga gitawag nato mga kabandera o marginalized sector diri sa atong nasod. Dunay duha ka party list sa mga kabandera ka nakadaog apan wala maapil nga sagik proklamar tungod kay duna matud pay pending nga petition pato kanila. Kini ang Duterte Youth Party List o kini ginatawag nga bagong henerasyon party list mga kabandera. Ang ubos balay-balaoranan adunay 63 ka pwesto para sa mga ginatawag nato lagi mga kabandera nga representative. Ang Duterte Youth Party List mga kabandera nakakuha sa ikaduhang pwesto. Adunay 3 ka nominees nga unta makalingkod og usa-usab sa matawag nato mga kabandera nga pinakadaghan nga nakuha nga boto niadtong nakalabay nga eleksyon. Apan agdon pa ang resulta sa disqualification case bato kanila mga kabandera sa Duterte Youth Party List. Kining party list system nalatid kini sa atong konstitusyon sa atong nasod Pilipinas nga ang tumong mga kabandera mao ang paghatag og patas nga representasyon para sa tanan apil ang mga marginalized sector nga dili maapil og hisgot sa mga kongresistang pinili gikan sa mga distrito mga kabandera. Kini nga mga sektor mga kabandera makita sa bisan asang dapit sa nasod apan walay ni presentar kanila diha sa hawanan sa ubos sa balay-balaoranan nato. Mao nga dili sila maapil sa mga kalambuan, mga programa sa gobyerno o uban pa tungod kay kubon sila sa tanang lugar. Pananglitan kining mga mag-uuma nato, mga magtutudlo, mga kabataan, mananagat, mga gwardiya, construction workers, seafarers ug daghan pang uban. Doon na sila mga yango-ngo sa may kalabutan sa ilang sitwasyon, mga yango-ngo o trabaho apan dili mahatagan og atensyon sa mga elected district representatives mga kabandera. Dito sa ubos balay-balaoranan nato kay nakatutok ang ilang mga programa o plataporma sa tanang konstituente.
May unta og kining mga nakadaog karon, mga tinuod silang tingog sa maong mga marginalized sectors og dili lang magpuno-puno sa buto karon kung dunay mga kontrobersyang kinahangan solusyonan pinaagi sa butuhay sama ang mga impeachments. Sa akong opinion lang mga kabandera, for my own opinion mga kabandera, kining Youth Duterte Party List, dili ikalilong mga kabandera, isa kini sila ang mga naggukod aning mga ginbuhaton sa mga teroristang grupo nga mao ang New People's Army. Dili kalilong nga usa sila sa mga kritiko mga kabandera sa grupos New People's Army. Ato alang opinion basig initan kay nakakuha sa ikaduhang pwesto sa tanang mga party list. Kay ang naguna mga kabandera kining matawag na to nga tigog party list, and then gisundan sa Youth Duterte Party List. Kay ang Youth Duterte Party List mga kabandera maoy nagpanawagan nganha sa katawhang Pilipino kabahin ang ginbuhaton sa mga teroristang grupo nga mao ang New People's Army nga maglikay aning grupuha. Kay gumikan lagi mga kabandera sa ginabuhat aning ginadeklara nga teroristang grupo kaning New People's Army. Kaning Youth Duterte Party List. Nasayod kita mga kabandera nga unsa nga klase nga party list ni. Dili sila gusto mga kabandera sa mga ginabuhat sa mga grupos New People's Army. Posible nga giinitan. Kay laniman ka ikaduha nga pwesto nga gibutang mga kabandera sa pagka party list. Naguna ang tigog party list and then ang Duterte Youth Party List. Daghan ang nakuha nga boto, bot pasabot. Uyon ang katawhan sa ginabuhat sa Youth Duterte Party List. Kani mga kabandera sa legal naman nga pagpait sa kani nga representative sa Youth Duterte Party List og sa sa dito sa Comelec. Pero kani mga kabandera nga nalusot kining Duterte Youth Party List, bot pasabot. Gusto sa katawhang Pilipino ang ginabuhat aning maong party list mga kabandera. Kay ginabulabog nila kung kinsa to kaniadto ang mga konektado sa grupo sa teroristang grupo. Mao ni sila mga kabandera nga musukol sa mga legal front nga anaa sa Senado o sa Kongreso nga koneksyon sa grupos New People's Army. Mao na mga kabandera murag makaingon tayong ginitan. Mao ni mga kabandera ato lang tadawon kay fights against legal naman ni mga kabandera sa ilang matag sa ilang legal council. Pero mga kabandera bot pasabot daghan ani gusto aning Youth Duterte Party List. 32 minutos ang nakalabay sa oras alas 6 sa buntag. Standby mga kabandera, balik kita pagkuban sa pipila ka mga importante nga mga pahinumdom.